Kini ang Atraka Balita 943. Nagpasalamat ang katawan sa sitio Nabulagan, Barangay 6 ning siyudad sa Tanhay na gidonar ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy sa mga usa ka Jitmatic Pump sa niaging simana nga nakalabay. Okay niya ang ikaunom nga Jitmatic Pump nga gidonar ni Konsyal Tikboy Salmas ning bulan sa September tuig 2021 nga kinigikan sa iyang kaugalingong panudanan. Si Tatay Ricardo Mera nga taga sitio Nabulagan, Barangay 6 ning dakbayan sa Tanhay dako kayo kinig pasalamat o kay kalipay tungod kay mailisan ng ilang guba nga Jitmatic Pump. Sumala pa usab niya nga kapin 50 ka bubong o household ang makabenepisyo sa gidonar nga Jitmatic Pump. Ania ang pamahayag o ania ang pakikinabi ni Tatay Ricardo Mera. Ricardo Mira, taga Barangay 6. Barangay sa sitio, Sitio Nabulagan. pangayo ka ani. Pulis among nagubang nga Japik-Mapik. Oo. Kasi, So kani mga pila siguro ka balay ang makasalod aning inyong bubad diha ron. patindaghana. Didyo na ako, pawadyo na ako ka-counting pila ka buok na. Ato ba na panaon sir mga Okay. sobra de West Quinta? Sobra. Sobra. Oo. So usa problema jud tubig gyapon diha. Problema dyan mig tubig. Mubito na nga ako kung ari na lang. Nya paralitan og maghop og hon og pilata. Usa ra jud. Nang namo. O muna yung tawa niya kay nadaot naman. Wala na dyan mig tubig. Lagi mo na bitang ni ari na lang kung consulting boy. Oo. Oo. Sa pagkaroon na sa may gisalgi Dyan mi sir. Nang kung kinsa tong na mo agi nga gripo, musalod pong ni. Oo. Oo. Dili jud ingon nga Dili kanunay mang mag-agi steady. Oo, muna yung nagibuhat na namo na. Okay. So sa ni Konsyal Tikboy Salma, ay ang Jitmatic nga among gihatag kay dagkan kaming magpahimulos diya sa Barangay Nabulagan. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Samtang malipayan usab si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma sa taga sitio Nabulagan, Barangay 6 ning siyudad sa Tanhay. Kinsa nagpasalamat kaniya sa gidonar nga Jitmatic Pump. Dogang pa ni Konsyal Tikboy Salma nga nagparay ng ihang pagdonar og Jitmatic Pump sa kabarangayan nila binagkadtong pipila ka bubong ang nanginanglan inig sa serbisyo. Sa isiusab ni Konsyal Tikboy Salma nga dili man gani dayon masulbad ang ilang problema sa tubig ilang lugar apan ining pagdonar niya Jitmatic Pump ang ilang kauhaw sa serbisyo sa tubig ang masolusyonan. Ani ang pamahayag ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Ako po, kahangyo aning katawhan kay mo nagay ilang problema din sa tanay tubig mangyud. Pero abot og ngano nga ako ang doon dayon nila. Nga daghang man dami din sa syudad sanay nga giserbisyo. Pero inidool man sila nako, ako di mo kumalibad pero mo nagingon lagi po nako nang naimuangyo di yun ako madiyadihag hatag kay kining kwarta ako mangguning gi-budget. Kaya og ako makadawat sa konsildo, ako yung gainan o para sa katawhan nga ako ng serbisyo nila. Mao ni may niya yung taga Nabulagan, Barangay 6. Motong ako pong itagaan gapon og Jitmatic Pump. Kaniron god kay murag na baniog naman guni sa atong siyudad sa Tanay kay nadungog naman yun kaayo nga ako nang hatag. Pero di man yun na ito madiha-diha nga itong yatag kay wala man tayo pundo yun nga Jitmatic Pump nga butang sa atong balay. Ako mura na nga ako makagayin ko na ako'y kwarta usad yun ko mga hatag. Munang naay mga ayo di na ako madiha-diha mataga nastagayan mga sa pila kabulan kay di man kay usaray na ngayo daghan man kay magkadungog sila nga nangatag ko. Naay mo ingon ay adto tas ka konsyal kay nangatag og Jitmatic mga ayo punta. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong na hinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943.
serbisyo publikong wala ipinili at Raka Balita 943. Raka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.